Kay birthday man sa akong pag-umangkon mga kamaestra, January 27. Mooto nga nakadesisyon mi ni ate nga mag-decorate mi og simple lang kay nga decoration sa atubangan sa ilang balay. Ug unya nagproblema pagid mi kay niingon ra ba si ate nga magamit daw siya sa tela. Unya kay ako ra ba ning napahulman ang tela kay katong nag-MC ko og kasal, abo man ni gipagamit dito sa balay kung diin giheld ang kasal sa bride ug sa groom. Pero niingon ko sa akong ate nga okay ra jud kaayo te nga ato tong gamiton kay matabunan ra man unya sa ato mga ibang butang din nga uban pang decorations para sa birthday background sa akong pagmangkon nga si Jerwin. Ug unya pagka tunga-tunga sa akong pag-decorate sa design nga hangad si ate nga mamahaw sa dawmi kay udto na daw kuno kaayo. Ato lusab mo ay paghuman og pagluto sa iyang pagumangkon og sudan. Og mao to ning uli sa ko sa balay nanangid ko ni ate kay manghugas pa ko og plato sa among mga ginamit gay ng buntag. Pagpangapina mo og pagkaon ko kung sa pamahaw. Ug unya mga kamaestra, nagsige panawag si Manoy kay mao lagi mamahaw na kay sila pod busy sila kay mag-ihaw sila sa baka kay naman ko sila share sa sosyo kay arawan pod pagkaugma sa among lugar sa Barangay Gitran. Moto misulod pod si mama nagsigpangita sa mga basyo sa iyang mga soft drinks kay lagi araw man daghan gid na og mga mopalit og soft drinks sa iyang tindahan. Ikalipad jud kayo nako pagdako mga kamaestra basta na ay mga okasyon sa akong pamilya kay sa una mong panahon mao gini ang wala na mo na experience sa kanang bata pa bitaw mi kanang gagmay pa mi kami nag-birthday wala jud mi ana mga gasto-gasto kay syempre unsa lang gud nga among kahimtang nagkalisod lang among ginikanan sa pag-atiman namo ilabi na sa pagpakaon namo kay pila bi mi kabuk magsuon. Paghuman ako og pamahaw niingon ko sa akong ate nga maligo sa kudaan dayon mag-lettering ko sa pangalan sa akong pagumangkon kay magpa-print uta sila sa akong gi-edit nga word format para sa ngalan sa akong pagumangkon pero wala man gud nila nadala ang flash drive mao to nga akong inan nga ako nalay bahala mag-lettering sa iyang pangalan dayon magpalit na lang pud og lain nga makinahanglan para sa iyang decoration sa birthday. Minot kayo tan-awon mga kamaestra nga magtinabangay mo. Actually kana si ate mo na mo minalayi kanang nasa mabaw og kanang natapad nako mao sad na ang isa nako ka binalayi. Mapasalamaton kay ko mga kamaestra kay basta gani nay mga gastos sa among panimalay dili jud ko nila pasagdaan mao na nga in return magtinabangay jud mi og mutabang jud ko nila ilabi na kung mga sila mga suggestion nako kung unsay angay buhaton unsay angay mga lutuon. Ug mao din ni mga kamaestra ang result sa among decoration ganina kaysa sige manggod og palid sa hangin nagsige na lang mig usab sige mig utron mga tawan na lang pud mi usahay maugtas na lang pud mi kay labi na ang mga balon sige na pugdulaan sa mga bata. Ug unya mga kamaestra niabot sa dang igsuon sa akong binalayi nga si Rovelin nagpahigayon siya og parlor games sa mga bata pero deserve pa na nahintabo ako sa ding isumpay ang among gibuhat mga kamaestra. Kay dili man pulido ang among pagpatapot sa mga ibang tap dira mga kamaestra, kapila jud mi nagsaka kana og gayron matarong na namo ang among pag-design tungod kay kusog kayo ang hangin anang tungura. Ambot pud ning hangina nga mingara man pud sa maayo, kabalo nga kami nadalisad kay magluto pa mi og mga sudan ug uban pa nga yandam para sa birthday. Ug anang rasa mga kamaestra, alas 2:30 na sa hapon og usahay pud na puy mga intermission ilabi na kung si mama magsigpanawag kay lagi nagsige siya og lakaw kay palit siya og mga soft drinks dayon naapod siya mga palitonon mga tinda namo sa tindahan og kami magpuli pod og naay mga mamalit din na sa tindahan and then napag yung mga bata nga daghan kay ang among bantayanan ilabi na karon kay daghang tawo nga nagsige og gawas sulod dinha sa among lugar. Malipayon ba kay ko mga kamaestra nga magtan-aw nga kompleto ming mga magsuon uban sa among mga pares nga magtinabangay kung dunay mga okasyon sa among panimalay. Tanawa ra gud mga kamaestra akong pares nagbugha akong igsuon pod nga isa kay nagbutad sa karne din ang akong igsuon pod nga isa siya pod ang galuto plus napagid ang mga pagmangkon sa akong binalayi ug ang uban pa nilang kaliwat nga mo'y mutabang kanamo uban pa sab sa mga tawo nga naa diyan mga kamaestra mga barkada sa kumagulang ug kauban sa trabaho. Human na mo og decorate dira mga kamaestra nagpahigayon dayon ang igsuon sa among winalay og parlor games sa mga bata kay lagi daghan kayo mga bata nga ni-attend anang birthday sa akong pagumangkon mga kamaestra. Naniman mipugka nga kami pito ka igsuon plus nanay mga anak then ang uban pod na mga bisita din ha mga pagbangkon sa mga minalayi yang mga igsuon pod ubay-ubay pod sila mga siyam siguro sila kabuok din napoy mga anak ang iyang mga igsuon syempre magtapok jud mi murag gid mi og reunion og kuan gid tulo ka clan. Sa dili pod ay kumalimot mga kamaestra, ako ding pasalamatan pod ang akong mga igsuon nga tuwa sa laing nasod
nga sila gyud ang ga-donate pod sa mga ubang kinahanglanon sa birthday sa akong pagumangkon. Ilabi na ni ate nga nang donate siya og soft drinks og sa akong igsuon pod akong manghod mismo nga papa ni Gia mo'y nag-donate og panlamas para sa karne nga lutoon sa akong magulang. And then nagdula na sila anang tungara mga kamaestra. Bibo jud kayo sila sa ilang dula tungod kay ang uban magong bata dili naman gyud makasabot pa sa mga instruction kay syempre kanang bata pagid sila og mga pambuot or panabot, and then kinahanglan kang i-guide sa iyang mga mama or sa mga dagko nga ni apil ana nga parlor game. Gusto ta na ako nga dili i-mute na dira nga part mga kamaestra kay bibo jud kayo na, pero dili man gud madungog kayo ninyo ang among kabiboan na tungod kay isig silingan mo na dunay mga music na nag-video kay then plus na pag yung mga nagpa-sounds og kusog kaayo mo nang ako na lang jud ning gipadayon akong voice over. And then sorry po kayo mga kamaestra nga wala jud ko yung mga background music diri sa akong video tungod kay nagsige na mangud ko og ka-copyright sa mga gamit na akong background music mo to mga kamaestra nga ako na lang yung ginangan og mag purely voice over na lang jud ko sa akong mga vlog. Atong hinumduman sa kanunay mga kamaestra nga ang pagtinabangay sa atong pamilya maoy atong yawi aron makabaton kita og kalinaw o paglambot sa atong pamilya. Goodbye mga kamaestra. God bless and good night.